Lalaking nilabho og ininit nga tubig sa usa ka ero, sangko sa langit ang iyang pagmahay sa iyang nahimo. Gitanggong na siya karon sa detention facility sa Station 11 sa Cebu City Police Office. Samtang tag-iya sa iro, di inabo padayon sa pagkiha sa sospek. Apan kapulisan, moduso og kaso ngadto sa Cebu City Prosecutor's Office. Sayra na to ang detalye, pinaagi ni ining report. Kini ang Shih Tzu breed nga si Dogi nga gidala siyang amo sa Mambaling Police Station. Bisan og lagsik tan-awon ang iro apan bation kini og tumang kasakit kon masaghiran ang iyang panit sa likod ug sa kilid. Aduna day kini gihambin nga paso human giyab-an og init nga tubig. Ang responsable sa ginangatan ni Dogi mao si Jason Fuentes, 23 anyos, kinsa nabalhog na sa bilangguan. Nahitabo kini sa Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Dugay labuan ko nag-ininit. Oh, gidumtan sa zero kay nigsuda na niya. Wow naman siya. Giangkon sa suspek ang salaod kay naglagot kuno siya sa ero nga sige og hambat kaniya kada agi niya sa nahimutangan ini. Mato ni Jason nga nag-init siya og tubig nga mao iyang gibubo sa ero. Ikaduha na magong hambat sa ako. So, tungo sa akong kalagot, kay kita, maglagot ta, mura naman tagwa sa tong kaugalingon. So, na-realize na ko nga ang ero is akong gibubuan o tubig init. So, na-realize jud na ko nga sayop jud ang ako ang gibuhat. Sangko sa langit ang pagbasol sa suspek dungan sa pagpangayog pasaylo sa iyang nahimo. Ang tagya sa ero nga si Gina Lucido may komprontase kang Fuentes sa presintos kapulisan. Sa English sa ero, dog, palihang dog, that's God. If you love God, you love dog. Ha? Ana. Nasayran nga suod sa pamilya ni Lucido ang suspek og ni patigbabaw ang pagpasaylo kay dili na kini mopadayon sa kaso basta magbag-o na si Fuentes sa pagtratar sa mga hayop. Kay first offense pa man sa. So tugot na nato na kuan siya kanang nahog siya eye opener sa katawhan. It's a lesson to learn nga naabot ko dari. So, nag-apologize ko ni Ma'am Gina o ni Kuya Istoy about sa kanang sa iro. Apan gipadayag ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations sa CCPO, nga ipadayon nilang pagduso sa piskalya sa kalapasan sa Republic Act 8485 kon Animal Welfare Act batok kang Jason Fuentes. Dito na sila mag-abot po sa fiscal kung unsa man gani ang ilahang nasabutan. Kay katong kaso nato tay moabot naman to sa fiscal tan-awon sa niya kung nabay probable cause. Gawa sa ero, si Fuentes usab ang gituhuan nga nidagmal sa iring sa ilang dapit apan hugot niya kini gipang himakak. Kini si Dogi ang biktima sa pagpanglabho og init nga tubig. Ang nahitabo ni Dogi, no, nisangpot sa pagkabilanggo sa suspek nga nakaroon diri sa Mambaling Police Station. Nagpakita lang kini nga aduna gyud balaod nga nagproteher sa mga hayop nga kinahanglan atong respetuhon usab ang ilahang katungon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.